about the bridge. In Cebuano? Yes, Ah, Representative Mayor. salamat ka, Charles. Ang akong damgo gidunta nga mahumana ang may tungod sa siyudad sa Sugbo, nining proseso kay mo na gihuwat aron masugdan na nato karon to iga kung nasugdan nato ang bisan ang span lang usa ang causeway may na kayo pero ang kanang diri na sa bridge proper unya pa man sa sunod tuig pohon. Ang siguro masulti sa atong mga constituents pa hinani. Mao gini atong mayuntang mao ni ato paglaom nga makapalambo dayon sa atong dapit kay kuoton magunang Cordoba. Mao lagi. Maagi pa man ta og Lapu-Lapu. Dako sa potential. Munya guot kayo ang daan sa Lapu-Lapu pero magkadiretso ta siyudad Sugbo gikan sa Cordoba. Dako kayo ang kaygayonan sa mga taga Cordoba nga makitaan sa mga investors. Mao gid ka. Kung gusto niya na nga nakakita na nato mao ang Shumart. Shumart.